Samtang guys, diri ko sa company balay guys, nakita na ko ang tapok sa mga kababayan dito sa hunasan guys. Hinungdan nga ako ning giduol. Ug mao ni akong nakita guys. Kinason day ilang gikuha nini. Nasilam sa yuta ang kinason guys. Gadag bata ang mga manginhasay guys. Ug mao po ni among sudan rong gabi una. Hello guys. Dinhi ko sa among kagalingon guys, ni lantaw ko sa unahan, nakita nako ang mga panon sa kababayan guys. Akong giduol kay ugon sa ilang trabaho dito sa may baybay. Akong gisuta guys, akong giadto. Kay nganong gatapok ni sila. Ang ubang mga mananagat ani guys, busy na kayo sa paglaod. O gusto na nini si Mr. So sila nilaod. Kining mga babayhana guys, amura po din ng silingan ang gitapok. O na nga akong gisubay guys, so giadto o kung sa mga kinasun ang ilahang gitapukan. Nahibong ko guys kay murag gadaro. Gikubkub nila ang bunbun guys. Amo rin sikreto ning kinasuna to sa ilalom sa bunbun. Kabkabon din nimo guys, imo din ang kubkubon ang yuta ug makita ni nimo dayon ang kinason. Color gray ang kinason ani guys. Nganla man nila ni og ano yung nga na ni? Basta kay lapad ni guys. Nganla nilang kay-kay. Nangay kay ang mga asawa ni guys kay iyawat in town masuwa og hapon sa pamilya. Lami ko rin nagsabaw guys, tamis. Og usa na ani akong binaji guys. Mura ra gadua ni sila guys, kabkab sa bunbun, pero kinason di ay ang nakuhaan ni. Bisag di ka ba manginhas ani guys, basta kay magkubkub lamang ka, makita ra nimo ning kinasuna. Kay mao ay tigwa ning kinasuna guys, buwan sa Mayo ngadto na ni sa Agosto. Ug panahon sa habagat guys, mao jud ni amo ang trabaho, mangaykay. Dako na kay ning kapusulanan sa amo ang pamilya guys. So daghan yung mga asawa ani nagkugi. Landong naman sila mo manginhas guys. Dili man ni manginas og init kay plantada man sa init na mas hunasan. So mahamhaw man nagajud ang adlaw ani, mao jud pagsugod nila og panginhas.
Enjoy man po guys, magdala man kag kalingkuran. Ang uban ani guys, kung masuhito na dili nga nion pagkabkab, ilahang pangitaon ang mata ani, magbuho raman ang mata ani guys, lugiton ra diretso. Pero ingon namo nga di kay suhito, kabkar lang mura gadaro ani. Namot yung ko ani guys kay usa sa inahan ani nagdaog bata into nanginhas. Wa may kabilan siyang anak guys, so gidag lang yun ni jang iyahang anak masuso. Arang hunasa guys. Ug makita nato guys ang ila ni Ma'am Amy ani og ni Ma'am Flor. Mao ni ila guys. At bang raman mi giuwang lamig suba. Mao ni ilang Pinoyanan guys. Na ilang dagat pod adto guys, lami ilang dagat pod to kay bunbun diri kay bato man dito sa ilab puyor bunbun. Kabatuan namo ani guys, daghang pang medyo lapok ko ng among dapit ani. Pero ilagad ni Ma'am Flor puro bunbun ang nasa ila rapod nga tungod. Aguban guys, kabatuan pod. Sa gikayon ko na guys, gada og bata ang usa ka nanay. Kay wa may kabinlan sa iyahang anak, yan na lang gidadag crib. Kay yang ibutang na lamang yang anak sa crib. Ada po ning pahangin nila guys. Kami po mga mananagat guys. Dili na kay mi halos mukaod og isda. Usay gani na mong isda mo na lamang gani ng asinon kay magpalain mi sa isda guys kay murag sumumampod. Manginhas pod mi ani guys, mangita ping paagi nga makapanginhas, manginhas og bat, kinason. O unsa pa diha kay di man pud maayo og lunlon isda tong kanon guys, kinamukaon pud mga seafoods. Minus pod gasto guys kung mga unta og mga kinhason kay di naman nato paliton, ato naman ni siyang panginhason. Daghang paagi guys parang makakinumiya ta, way gasto. Sa akong tanaw guys, gagmay pa jud ang mga kaykay. Naay mo jud time ani guys nga dagko na. Pagkakaroon gagmay pa guys, kamo pa may pagpakita sa kinason. Na jud time ani guys nga maibog ka mo tan-aw kaya dagko na. Ambot og unsay pangalan din kining kinasuna sa laing lugar guys, basta kay dira sa among dapit sa Valencia nganlan ni namog kaykay. Naaman po ni Tagbilaran guys, makita man nato dito sa palengke. Labi na sa dao, naa ni daghan baligya guys. Kinilo na. Pwede po ni imong butangan og kamunggay guys.
Hapon na guys, nanguli na ang mga nanginhasay. Ay lang na lang gidadyungan ang crib guys kay gabi naman. Nagkugil lagi taon si Mrs. guys kay aron dili siya mugasto og sudan. Inig pa ni hapon. So libre ka jud ning pagpanginhas guys kung kugihan ka. Ako guys, ko manginhas kay naman ko'y suwa ari nga guso. Mo ni akong kuha gahapon guys nga guso karon pa nako giluto. Ako lang gilapuan guys. Kay nagkugig jud ko ani guys kay ang gusto ko ning suka og sili ani guys. Prevent to guiter man ning guys sa alang sa uban sa pamasayod ani. Mga untag guso mentras wa patay guiter kay makatabang ni sa tuwa ang panglawas guys. Sama na mga kinason. Mga guso, lato, o basta kay salamat sa pagsilip guys, o ako moingon. Bye-bye!